Duwa ka libo ka tuig ang milabay, ang Dios nga magbubuhat, mianhi sa yuta sa ngalan ni Jesus ug nagtukod sa bag-ong kasabutan. Pinaagi sa bag-ong kasabutan, ang mga anak sa Dios nag-anto sa sala o kamatayon, makabaton sa kapasayloan sa sala o kinabuhing dayon. Sulod sa tulo ka tuig, si Jesus naghatag og panig-ingnan sa pagtuman sa bag-ong kasabutan alang sa iyang mga tinun-an. Naghatag ako kaninyog panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Human sa pagkabanhaw, si Jesus mihangyo sa iyang mga tinun-an sa pagtudlo sa tanang katawhan sa pagtuman sa bag-ong kasabutan aron sila maluwas. Sa pagsunod sa mga pulong ni Jesus, ang iyang mga tinun-an nagsangyaw sa bag-ong kasabutan. Diha sa bag-ong kasabutan, diin kita makabaton sa kapasayloan sa mga sala, adunay usa ka regulasyon alang sa pagsimba. Kung ang lalaki magpandong sa iyang ulo sa panahon sa pagsimba, kini pagpakaulaw sa Dios. Kung ang babayi dili magpandong sa iyang ulo, kini pagpakaulaw sa iyang ulo. Sa simbahan nga nagsunod sa bag-ong kasabutan, ang babayi magpandong sa iyang ulo sa panahon sa pagsimba ug ang lalaki dili. Apan, human sa pagkayab ni Jesus, ang pipila ka mga babayi na mugos nga dili sila kinahanglang magsulob og mga belo. Tungod ni ini, giawhag sila ni Apostol Pablo sa pagsulob og mga belo. Nag-ingon nga ang taas nga buhok natural nga nindot tan-awon sa babayi. Timbang-timbangan ninyo kini. Maayo ba sa babayi nga mosimba nga walay pandong? Bisan gani ang kinaiyahan nagtudlo man kaninyo, nga makauulaw alang sa lalaki nga taas ang iyang buhok. Apan garbo kini sa babayi. Gihatag kaniya ingon nga pandong ang iyang taas nga buhok. Kung adunay buot makiglalis mahitungod ni ini, ang ako rang ikaingon mao nga kami ug ang mga simbahan sa Dios walay laing nabatasan diha sa pagsimba gawas ni ini. Ang Biblia tin-aw nga nag-ingon nga ang babayi kinahanglang magpandong sa iyang ulo og belo sa panahon sa pagsimba. Ang batasan sa pagpandong og belo alang sa babayi sa panahon sa pagsimba, usa sa mga regulasyon sa bag-ong kasabutan nga gitudlo ni Jesus o gisangyaw ni Apostol Pablo.